wala ani mga pagsulay. Pagsulay rin ay una to na kaling idasmag sa atong kinabuhi karon pagpalit kon rin siya. Dili ni siya makabukan nato tungod kay wala ko magpaka na dunay dakong Diyos na nagkaluyo sa atong buhat. Hinumdumi lang ninyo na ako niuli sa sama. Uman matay si nanay. Pag-ulit ako dito sa Samal ng 2019, dili ni baka na kanang Diyos ipakita na ko dito hapadi gikan sa dughan padulong dinhi sa iyang kanirang lawas ay nagtindog siya, lapos siya sa akong balay. Ang iyang ulo nilabaw ito sa ato, nilapas ato kung nangwa ko makita sa iyang naon. Ang iyang tiil dito siya nagtindog, nilusot siya sa salot sa akong balay. Kunya ningon siya, humana ang imong buhat dinhi sa Samal, muulit ka sa dapitan. Mao nga anang panahon na perting lisura kay nako. Ako ay huna unsay akong puyan sa dapitan. Mao nang mura ko ibalipat ang ibaliparan ng buhata. Ko ako una muulit ko dito asa ko mopuyo. Unsay akong konsumo dito. Sa akong kanon. Unsay akong buhaton dito. Mao nga nakahuna-huna man ko na ang tuyo diri sa dakitan magsangyaw ra man gihapon. Mao nga ni-apply ko radyo sa diri sa Radyo Bibo. Kay akong una-huna kung muli dito di sa tuka magsibya ra gihapon. Kaya akong una-huna pwede rin dinhira ko sa Samal, live lang ko sa radyo. Sa tuka makasulti gihapon ko sa radyo, makasangyaw gihapon ko, bisan ko ako sa Samal. Pero di ay dili gihapon mao. Kay sunod-sunod rin ang mga pananawon na kinahanglan muuli dito sa dapitan. Mao nga niuli ko o karon ni anata sa dapitan. Daghan ang mga tao, labi na ang mga sakop ni Mahal nga Hari, mga cook, ni matod pa ni Pilisardo, no? Nakanaw na ito yung iyahang light na kuno, nisakaw ko kay iyahang mga gibungka itong gate ni Mahal nga Hari. Wa sila kahibalo na sa dito pa ko sa dao, ipakita ko sa pananawon na gigisi-gisi ni Mahal nga Hari ang listahan sa 12 ka mga panay na ibuhat atong 12 kids. Gigisi-gisi, pag humagisi-gisi, iyan gihatakan ko o bagong papel na listahan sa 12 kids. From, nakabutang dito nga from region, from NCR, National Capital Region, dayon ang ubos na 12 kids. Ako na ang iyang ipabuot. Kinsa ang akong ibutang sa 12 kids. Maunay akong nakita sa dito Pagkusdaw, Kapuyo. Masabot kayo ako nga ang iyang mga git, wala na to, guba na to. Nganong wa man niya ipakita ditong Pilisardo. Kaya di man siya mutuo na to. Sa mga gate nga iyahang ginama, nganong wa man ipakita dito. Nganong ako may ipakita na di man ko entrance fee sa gate. Nganong wa man ipakita. Tungod kay wa na di na sila mahimo nga mga anak ni Habo.
Kay ang hako, wala na may lawas. Wala na lawas ang hako. O niya, silang mga anak na 12 na may lawas. Ilang amahan may lawas. Mauna nga, kanang mo dala sa aktual na drama, buhi, pili itong patay na. O na yung atong bantayan. No? Kay kaning kalibutan, drama ni, kay kanang pagkabanhaw nga gihisgutan diha, istoryahon ang banhaw na istoryahon sa Diyos pagbalik ang kaniadto. Walay dagway sa pagbanhaw sa Diyos sa tao. Munang runay gitawag nga bautismo sa Espiritu, kay katong kanhi, katong mga tao sa kanhing panahon, nga gilakayan anang istorya sa Diyos, nga nangamatay na ang ilang lawas, ang Espiritu ni balik sa Diyos, mautoy isulod iha. O gani, namingon si Pablo, ang Espiritu nagpuyo sa sulod na to. Nga naman, kay kanang Espiritu musulod na sa tao, muna gitawag kayo, bautismo sa Espiritu. Unya, saksihan sa tubig. Unang tubig o Espiritu ang magpuyo. Dinhi aning tanan nga niya sa sulod sa simbahan. Usa pa lang katao ang bautismado sa tubig o sa Espiritu. Kato pa lang siya. Usa pa lang ninyo dili. Ang akong ipakaligo sa swimming pool ni Dr. Jose Rizal. Anak si Domingo Barcoma. Nganong ako siyang ipakaligo, kay nagdaot na siya diri, hapit na siya mamatay dito po sa Manila. Kay nanghubong ang tibuok lawas niya. Wa ko'y kalibutan. Unang kamo, magkuan-kuan mo kay magtabangay man, inyo man ang i-massage kada gabi. Mao nga gaampo siya. Ayun siya, di na daw siya maglugay. O siya mundag ampo, sige, sangkit. Nagdanggo dayon siya, nako. Nga ni pakita ko, matod pa sa iyang danggo, nga higanti ko no ko niyang nakita, hapali. O niya, miingon ko niya, dito ka, kanang imong sakit, Diyos sa tutong istorya, kanang imong sakit, muligo ka sa balaan na swimming pool. Muligo ka sa balaan na swimming pool. Oh. Wala may laing balaan na swimming pool. Ang Dr. Jose Rizal man. Mao nga, kahapong adlaw, alas 12 sa utto, ako siyang ipakaligo dito. Kung wala'y bisanting sa ninyo dinhi na makaligo dito, na dili magdamgo. Kay sa panahon ni Mahal ng Hari, isa dili magdamgo, yung pakaliguon niya. Mao nga ang swimming pool na himong ordinaryo na swimming pool. Dili na siya balaan, dili na siya espiritu. Kay, sa ganahan na, pananglitan, dunay mo doon, daghan kayong gilala din ha, nga mga leader, mga kuno, mga anak ni Marcos, yan ipakaligo diha, kami gunduha magligo, walay damgo. Mao nga, dili to tinuod, ay dili damgo. Basta dili damgo, huna-huna rarang kasuko, dili espiritu. Bisan kinsa ninyo mga kardinal, kamong mga babay, nidir mo nga makaligo diha, dili mo magdamgo. Ngunang siya ang bautismado sa tubig o espiritu. Ang sa inyo ni Jesus? Kung dili kay panganak pag-usap sa tubig o sa espiritu, Juan, basa. Ibuka nato sa screen. Juan 3:6. Juan 3:6.
sa 5, 133, atras kamay, sorry. Dara. O si Jesus mitubang, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo. Gawas kung ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Diyos. Klaro, no? Ang una bautismo, mo nang gibuhat sa mga pastor. Mo nang gibuhat yung tong born again. Kung sa may title, born again. Pero ang formula, pariha sa balista, pariha o baptist. Ilang gisinggit na kung dili ka mag-born again, dili ka maluwas, dili ka makasulod sa gingharian. Sa katarungan nga, ang dili ka anak sa tubig, pag-usap sa espiritu, dili ka makasulod. Ang ipasikaran nila na bautismo, kinahanglan bautismohan ka. Kaya ang sa balista, nag-bautismo wala, bautismo. Ang mga Kristohanon, nag-bautismo. Ang mga baptist, o niyaw sa kalainan, sa ilahang doktrin o ilang bilin, titulora, born again, baptist, sa balista. Pero ang buha, disi, way kalainan. Ngano man na, tungod kay kanang ilang pagsabot, huna-huna ra. Huna-huna, diligitan sa espiritu. Unsa ang tinuod na kahulugan na ipaagi ng damgo. Pagdamgo, panagitan, rehan niya. Damgo siya o Moises. Espiritu na. Tubangan o tubig. Pinaagi ko, damgo. Dili kay pagdamgo, bautismohan, wrong. Inong ani kalisod ang tirtaan sa gingharian sa Diyos. Eh, siya God, masuko yung asawa, mutambag man na, ay, masuko, trabaho lang niya. Di puutan siya. Kay mo na yung tinuod. Dili kinanglan, masuko ka. Dili, trabaho lang dati mo. Kaya kung mutuo ka nga ang Diyos na tanaw mo, ang Diyos kay magkakagi mo tubrato. Pero gani magtrabaho ka, manumbalin ka suhan, dili ang trabaho, kaya kung ang trabaho, wrong wrong po ka. Useless ang imong pagkakita. Correct siya. Mao nga, ipadanggo din siya nga, maligo ka sa balaan nga swimming pool. Walang daing balaan na swimming pool. Ang doktor ko si Rizal. Walang gahapong agawa, Bernes, ako sa ngayon. Muamtor ka sa parking. Insaktong alas 12. Dili mo na kukuyugan. Kay material mo na ako kung kuyugan. Kay kung ako sa kuyugan, ako'y iyang makita. Dili huna-huna. Ang huna-huna, unay espiritu. Dili iyang makita sa mata. Di, pagligo niya, siyempre, ako'y di huna-huna niya. Maunay espiritu. Munang tanang diri, siya pa lang ang nakaligo sa swimming pool ni Dr. Rizal. O siya ang unang tao na ako nabautismuhan o espiritu tuig. Munang Moises gina siya. O ang imong tahas karon, tinali nga, magbuo ka o 12 ka pare. Magbuo ka o 12 ka pare kay kanang libi, duha mo anak na mula lang na pare. Kay dapat magod kanang libi, diri na sa 12. Wala na apil si Moises sa 12. Si Aaron man, mulang kanang Aaron, musunod na diri sa 12. Kay si Aaron ang sacerdote. Dili si Libi, dili si Moises. Pero sacerdote si Moises, matod pa sa Diyos. Si Moises sacerdote, pero nabasa ni mo sa Bible, ang amahan sa sacerdote, ika ni Libi, itong Aaron ni Ikuwa, wala ni Moises. Ang mauna nga, kanang
ang kahulugan na siya pa lang ang nakaigo. Ako, hindi ko, kaya ako'y magkukuha. I am a maker. Ako'y aktual na. Sabi ko, at amoy mabutis kung tubig ako. No? Mauna na, magpasalamat ko gamay. Gamay, rapor. Ipunat ko na koon, kayo kung man siya ka kuha sa iyahang papel na lusi ka tao. Magbantay mo. Kaya ka nang bautismado sa tubig o sa espiritu, tinukod na na. Dili na ni makuha isang insang tao na muhilog na. Kaya bautismado na sa tubig. O na, no? Asa naman to? Nawakan. Inana. Ang gawas ko, ipanganak ang tao pag-usap sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod, meaning dili malipas. Ilan ang kalisod? Diya kay Damgo ni? Ha? Di na lisod? Bisagod, palitun ko ninyo 1 million ang minuto. Di ko kaluwas ninyo. Gawas kung magkangili. Ang espiritu muhatag lang na ninyo grado kung mapamatutan na puutan mo. Eh, sa dugay-dugay ni Puyo si Bishop Domingo, wagi ko ka dumugalig na ikalalis. Kinsa'y kalalis niya? Present ang kamot, pataas. Kinsa'y mong kalalis? Sobat pagkabot. Oh. Dito mo na ihatag ng grado. Dili man na ng hilig kong lanis, hilig kong awan. Di na may tabo mahatagan mo na. Siya ang ipadam ko. Kana itang magalis-galis mo. May hatagan mo. Dala ho? O si Jesus mito ba? Isa yung isultihan na eh? Si Nicodemo. Si Nicodemo ang isultihan. Sa pagkatinood, magaingon ako kanino gawas. Kung ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, tulad yun. Niya, dili makasulod sa ginharian. Niya, damgo na puro. Ha? Damgo na. Di na makuha misa-misa. Inom-inom o kupa. Inom-inom o pino. Kaon-kaon o lawas ni Jesus. Di na makuha. Hindi, kining ang lawas ni Kristo. Umaon ka mo. Dili na makuha. Kay damgo ng parihan niya. Yan lagi sumingkol na ang gabuhat, Ginoo. Kay Ginoo ka to si Dr. Rosesa. Mao na nga dili na may tabo nga pambakon mo na ko diha. Pagkaliguon ka mo diha. Dili na. Sir, kilang. Wala pa gani. Sila wala pa. Ani wala pa. Ay, muin ka naman mong away. Wala pa yung bisa itong pag-ambak ko ito na. Wala na to. Patay naman itong nabambak ninyo. Ambak mo po ito. Patay. Ganito yung asawa na malutis malala. O naigo. Si Alvin Victor na lang. Naigo ko na ko. Ako malutis. Patay na lagi. Pagin mo na ako nga. Patay ko! Patay na lagi. No? Patay na lagi. Kaya manghilabot man, basta manghilabot ganin mo, kanang Ginoo dili na mulupan ninyo. Di mahitabo nga ang Ginoo mulupa basta manghilabot. Mas mayo nga kita'y gihilabtan, pero di po ta matulog. Sama ni ilang pagpanghilabot na ko karon. Ay gusto nilang pagkaulawan ko, ipariha ko antong agila o ni Kibuloy. Mao na'y tuyo aning mga tao nga hapit na mamatay sa inggit o sa kasuya. Si Kibuloy, kung imong suroyo sa Davao, na'y mga babae
nga nagreklamo nga kuno gipangri. Ako, dinis barangay. At tuwa daw ng kapitan ninyo. Kinsa may babae nga niladto sa kapitan, niladto sa mga pulis, kaya dirik na ako. Na? Katong agila, kasama itong agila. Na sila ikaw, walingong minteriyo. Kaya dili pa tos doktor kung ilang mga tao. O niya, kuno o naitaslong sa inyo una. Kinsa nga nakay na itabo na kayo. Wala. Ay ako gaamping ko sa akong pagkatinuod na sinugo. O kanang Kristo, hindi na sulugoon, sugo. Sugo. Kay kanang Diyos, sugo. Tahas. Ngayon na himong tahas. Tungod kay gitulo ng kalibutan yang gipanad ang tulo. O luwason niya ang tao, physically. Luwason niya ang tao nga buhi. Muna'y dakong tahas. Munang ang Diyos na himong sugo. Dili kay ang tao, luwason patay, parihan ni Darwin, Priyabuya. Ingon kay Darwin, kung di-arthritis ng iyong tuhod, pag-apo mo, Lord, dumagi ang akong isa katuhod. Kaya naman, kay kuno o mamatay kuno, ang Espiritu musulpot na yung pwedis. Padulong sa langit, di na mo agis purgatorio. Dahil ito. Di mo ganahan, ha? Inyong Espiritu musulpot, mo pwedis, inyong kala, di na mo agis purgatorio. Ha? Ito lang dito. Lamit na itong ilahakay. Muna mag-waitis inyong talang, mulit sa mga langit. Muna ilang kalawasan. Diri sa ako, sa ako, sumala sa kabubuton Diyos Ginoo. Physical, buhi, kalawason. Ay mao kani ang tahas sa Ginoo. Mga kanang Diyos, sugo, ay ang tahas, luwason niya ang tao. Buka kayo ang tahas sa Ginoo. Ay dili sa yun ang tao, dadko limos matarong sa tanang kinabuhi niya. Pwede nga ang tao maagat limos matarong, wande. Pagkaon na, balikog na po to. Kung saan pagkaluwas. No? Kung saan pagkaluwas. Maagat nimo ang tao, mahimo nimo mapamatarong nimo ng tawhana karon o bugma sunod bola. Saon ako. Muna'y lisod tayo. Lagi ng hilig mong lanis, hilig mong away-away. Dahil hilig ka pa ilo. Naigamay sinta na yun. Ako ba ninyo? Magulog-ulog mong lungon sa sintigil. Sigurado yun. Diyan din ang pundak. Dili ito ninyo mo pasalit na matipid ako ang inyong kalap na dili mo makinud-anon na nagpag-o sa inyong kinabuhi. Kay mahimo kung makako na nga mingon ko, luwas mo! Luwas! Ay naroon lang na di na mo muhawa sa inyong bangko. At someday, mangambak tong luha ko kayo kay maglubong na pinatay sa sementeryo. Dili ko mo pasalit ninyo nga kamo luwas na. Isang katong bautismado sa Espiritu Santo o sa tubig, dili ka na ko na siya sa salita. Pero na makilang tao niya. Munang katindog ko ako sa gilingi dito. Kaya, sa kuhan pa na, 100% na to. Ang imo diha, ang pagtulman na lang sa sugo na magpatindog kag mga ari. Kaya aron, maduha ang kingdom of praise, kang Buddha o kang Libi. O man ay tahas ni Guerrero sa unang taon. Kanya, kaya ang himuon po niyang mga pare, at mga tao kung hari,
Di ko na pwede na ang imong kwaon sila. Parihara na sa old customer. Ihatag na sila yung kibaw kaya di mong ipo customer. Kasi doon na mo may pagwa. Daan naman kung customer, kibaw rin mo. Mura na kagami bitang na masol o haluan sa aquarium. Kaya tinanamila mo yung haluan sa aquarium, isa masol, okay ito kali. No? Dito na mao. Pariha na. Mao nga, kali pala mo, lisod na kayo. Isan akong mga anak, hindi ko kapasalit. Isan sila. Unang dunay, tambag ang Ginoo sa Salmo 51. Salmo 51, 9 padulong sa 11. Atong basahon. Last na ni kay alas 12 na. 9. Ay, di man mo. Salmo sa to, 51, Jis daw, Jis 11. Muna ni, no? Buhakan mo ako o usa ka ulay nga kasing-kasing. O Diyos. Sino ka ulay? No? Imagine, anang ulay lang muna ito tanawon. Anang ulay. Pariha na kinaiyan ni Maria o ni Elizabeth. O ni Sarah. Nga tungod sa ilang nagpabilin na balaan ang ilang kasing-kasing. Hatagan sila milagro sa Diyos. Si Sarah, tungod sa kaulay siyang kasing-kasing, ipakatao ang usa ka bata nga mao si Isaac na dito milatay ang panalangin gikan niya. Si Maria, tungod sa kaulay sa iyang kasing-kasing, ipakatao ang bata nga mao si Jesus. Si Elizabeth maupod, tigulang na sila, walay mga anak, tungod sa kaulay sa iyang kasing-kasing, ipagkatao si Juan na Bautista. Mga espiritu kani nga bukat kayo ng espiritu. Mga dagko kayo espiritu na mga katimbang sa Ginoo. Maunay ulay. O pag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Pag-uha ang usa ka espiritu. Kay kanang ato ang espiritu mahimo mapugang dautan. Manang nisulod ko sa baboy. Kunya sa una kay mga unang mo baboy, di balik, espirituhan ni balik, doon ninyo. Imbis na ipasunod ni Kristo sa baboy, aron di na mo sunod sa tao, ikaon man ang baboy. Di balik ko sa tao. No? Kunya, di naman paundangan ang baboy, dihugasan man, mao nang ibabag ko itong espirituhan. Di na ipasulod sa baboy kay kanon man gihapon ninyo. Raman hapon. Wapon dos Ginoo isulod sa baboy, pag-abot Disyembre, eleksyon mo, balik na po ninyo. Di, papaguho na lang. Sunod, si 11. Ayaw ako isalikway, gikan sa imong atubangan, o ayaw pagkuhaa ang imong espiritu santo gikan kanako. Kuhaon ang espiritu ay mong pagsalit. Bisan pag nabautismuhan ka sa espiritu, pero kuhaon na inas Ginoo. Kung akong i-prove ninyo ang Pilisardo Yabo, pakita ko pananahon. Diya siya sa Akbang sa Lamisa, ako diri sa Akbang. Diya si Sami Galingkod. Awat Indo. Kanang Ginoo nagsulti, yun siya. Dunay usa ka butang nga naa ni Pilisardo. Nga kinahanglan
iyang ipunit diha nimo aron mahukman na siya tinuod. Pagkasunod gabi kadang gulay ko, sunod yun ang gabi una. Pananglitan, karong gabi una. Pagkasunod gabi, walay gabi nga nakalatang. Ang damgo na ko, mau gihapon nga isinahan. Dito niya po sardo, diri ko kaya sami. Yun na. Ang spirit o ang butang nga naa ni Pilisardo na wala o naa ni Sani. Pagmata na ko, akong ginan. Yung ko nga, usa ka rin butana. Gusto kong may galoon sa iyong butana. Pagkatulong na ko balik, gatindog si San Mateo. Sa ako na tumanan. Kurang ang iyang di-ibris kong lawas. Mao kuno tong butana na dito ni Pilisardo na nawala niya. Si San Mateo ay munang nakahipanuday ko na si Pilisardo ay unta si San Mateo. Ha? Gikuha sa Ginoo ang Espiritu. Kay ang iyang huna-huna Moises. Di akong isundan, kay akong kumamita ang Espiritu. Sundan ako. Di ba si Moises? Nagbautismo na po siya, bautismo. Isundan na po na ako. Na ang bautismo si Juan na, walain. Pili man. Ang si Juan. Ay kusog na siya manghilabot. Manghilabot na ko, manghilabot. Sa atuban na siya mga tao, ayuhan po tao. Tao mo niya. Pero dili, wag yun ako dautan ninyo siya. Pasok ko dili ko inyong dauton kay isuon man ako sunod. Hantod na dito po nahibalo nga dili siya Moises, dili po siya si Juan, siya ay ulpa si San Mateo. Manang gikuha ang Espiritu o ibalhin din ako. Si Sami ang akong giitanaw, pero wala siya ay damgo na pangakon dito sa import sa kaliguan. San Paninyo, San Pasi, Cardinal Rumi, kay Huda man, ang iyang Espiritu Huda. Kaya nakita man ako nga dunay usa ka tawo dito layo kayo murag turas pikas kalibutan. Gas pay ba kadagdagan siya kahoy ug papel. Hihi nakadaog ko. Ako itang ano sa kontolo. Susna tanga. Pagkatang pagkatumba diri sa kong tungod natumba. Kahoy sa papel. Yan si Colonel Romy. Akong ikuha. Yung ko, kay katong pabila, hudang na ito. Kung ikuha, kung ihatag niya, ang bini, kay ang gahawit na yung pabila, nakadaog na sa kalimutan. Ikuha niya ang papel. Na huda. Naan niya ang papel. Walang mga kung tutok niya ang huda. Pero wala pa sa edam ko na pagkaliguon sa sumipon. Kamu mga babae, kalaaway man mo kayo, kalalalis, manang walay damgo na. Kay kusog mo makilalis, away, niya kung kamoy ibutang sa ginharian sa langit. Digid mo kahukman ng mga manulunda o mga anghel. Kay kanang mga anghel, di gina mangilalis. Kay ug mangilalis na sila, mga tantang kung ilang pako, kay mag-ilang pusay ito silang pako ito. Tagas mo ipako ng anghel, mag-ilang pusay ito sa pako ito. Mga hulog kung dagang wag na ngaron. Yan, kamu po rin mga laki, palalalis kahapon. O nang nangutan ako, yanong kadamguman si Juan, Bishop Domingo Ani. Jadi manihatag. Ako kung yun ako na, dili yun. Akong gitanaw ang sumibol, ang gitabok. Akong gisata dito, atong
anniversary na to. O, karon sa 8 anniversary na to, wala nang nagpanukali. Pagsakan ako swimming pool, akong itutukan ng tubig. Tingin ko sa una, pakaliguan kayo, bisag wala subuha. Karon akong isa aning nga dili ko magpaligo nimo kung dili sugo sa espiritu. Tabo ko spikas. Tabo kayo ko dito. Oo nga, ako maning ipanumpa. Bisan pag kinsa sa akong dili kinasalakan. Nga dili damgo. Damgo swerte yun. Ano ikaw? Buhat ka to, ang imong tahas ron, kato na. Ay, nagdaot ro ba kabili? Kunya, pagdaot nimo, o nang, kuhan man to, sayin man to, ay imong asawa, manghilapot, palaaway. Na, magtinglalis-lalis, intra mo. Yan, siya ang, kuhan kay, siya may sipura. Basta kani, mga imong anak na, kuhan na mo, paubos na mo. Ay na mo sabay sa mga tao na dili ninyo alibil o espiritu. Ay matakdan mo, mahimo mong parihan. Ang maamong anak kamo, dili sila kay, o man ta kay paloob, nakagawas na sila sa impirno. Isang na anak dili, o ta kay paloob to sa impirno na, kalang anak, ang lamoy-lamoy na dito ron, o pa sa gawas, niya ikaw nakagawas na, nabulingan mo katungod niya, di maamong ka. Dili ka na yung nakakao. Ayaw. Eh, wala ko yung salinyong ipasaligan na. Manang, doon na kani mga pikil-pikil, arya. Doon na kani gamay na murag di masaktan, kanayo. Kay matakdan mo, anak, maparihan mo niya. O na'y paagi, anak. O alas 12:15 naman, tayo ta. Sige, diri na tagkuto. Masabi man, ayaw ako isalikway. Ikan sa imong atubangan. Ampuan natin. Kung ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Palayon. Nabay 12? 12. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Ikuha. O siya sa islos, ipahiuli. Tapos sa duha ka adlaw. Pero pangayo mo. Kaya ino na, pangayo, kamo pagkakalo. Di na pangayo, o ihatag na. Nagikuha na. Ikuha na. Sunod. Kung saknaya ako uban sa masingkamoton na espiritu. Ano bitang word na masingkamoton? Grabe ginaba. No? Di ginaba. Hamay-hamay. Masingkamoton ko. Kuan yun. Nung maningkamot ko kayo. Una siya. Una, kana mo yung nahunao na to. Kada kuan o niya ay mo apil-apil ang mga nangis. Nabi kay gamay na kuan sayop dayon ikapahilop arangkada dayon. Saan may bagay mong pang-an na? Tigil mo may mong pang-an. Ang sungay, kini noon, may mong pang-an ito kin. Okay, siguro manalingsing may mong ginaw. No? O niya, kung mo ino na dito, okay na. Ay, anak to, maunay man to. Pero kananas ito, delikado to. No? Okay na? Okay, kumano na po isa.